Ay, mayong udto diha, pastor. Oy, may gusto sa kanimo brother, unsa may atong kalagad nimo brother? Nako ipangutan na pastor ba abot anang kanang pamisa sa kalag, pamisa kuno sa kalag, pangwarta na or basihan unsay basihan nimo sa Biblia pastor? Dako kay nang tinunto og pagpangilad sa atong mga kaigsunan nga mga inosente nga wala magbasa sa Biblia. Agoy. Kay sumala man gud sa Biblia brother diha sa Hebreo 9:27 nga nagaingon. Kay ang tawo mamatay sa makaisa kay gayon. Ug tapos niya na mao ang paghukom sa Dios. Sumo kana nga useless lang ng ilang mga pagpaampo diha sa kalag sa mga patay. Sa ato ba pastor dili di ta makaluwas sa atong isig ka tawo? Uy, dili ta makaluwas sa atong isig ka tawo kay nag-ingon diha ang Ezekiel 14:20 no nga bisan pa si Noe, si Daniel ug si Job anaa ni ana ingon nga kung buhi nga Ginoo nga inyong Dios sila dili makaluwas sa ilang mga anak nga lalaki ni sa mga anak nga babaye sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingong mga kalag. Grabe ka tin-aw ang Biblia. So karon pastor, klaro gyud kaayo nga pangpangwarta gyud ning gibuhat sa Katoliko nga mga pari pastor. Ang pagpangwarta na ang nagkatawa ni ana si Satanas ug ang mga pari ano nga naglimbong sa mga tao. Salamat kayo pastor. Sige brother. Nagkatawag ko sa duha ka bugtagak nga nagpaturo para capture og tawag ining attention sa mga viewers sa Facebook para ingnon ba nga naagi tinuod ng ngutana pero actually kanang duha kanang nangutana o kanang gipangutana puro na pastoy sa siktang sulpot puro man na mga tagak labi nang kanang usa nag-angkol man na siya nga Katoliko dati so natagak mo nang nahimo ng pastoy karon so tagak puros and normal lang sa mga tagak nga dili mo tuo sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana tungod sa hinungdan nga ang naa silang una-una hugaw and at the same time wala sila laing tumong kundi atakihon ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana bisag unsa na kagamay and at the same time maghimo-himo na silang istorya para ingnon nga ang simbahang Katoliko daotan mura magpareha karon ba tanawan na ilang caption 5,000 ang pamisa sa patay asa mga nakakitag parokya nga 5,000 ang tawag ining miscellaneous donation sa maong gitawag og kining pamisa. Ato ko nadunggan nga na 5,000 pesos sa nakasal. At the same time di man na mabayaran ang misa. So unya ato anang i-raise unya sa pagtubag sa ilahang tawag ining mga argumento. Muna nagkatawag ko kay nagpaturo sila para ingnon nga tinuod ang ilahang gipresent. Unya ang pinakapait kay gigamit nila ang Biblia sa pagpamakak. Okay. Diri unata sa ato ang doktrina sa Iglesia Katolika para masabtan mga sir ug mga ma'am. Nganong kita mga Katoliko nagampo man sa Dios para sa mga nangamatay na. Number 1, tungod kay sumala sa balaang kasulatan bisan buhi ka man o patay iya ka sa Ginoo or but na kung ipasabot tao ka atubangan sa Ginoo. 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 himuon ang mga pag-ampo alang sa tanang tao. So, buti pasabot, buhi man o patay, as long as tao ka, himuon ka ng maong gitawag o pag-ampo. Tanawa nga itong Ginoong Kristo. Sa diyang namatay si Lazaro, ni Abto sa lubong, nag-ampo sa iyang amahan. Alang kang gitawag og Lazaro. So, kung dili pa importante ang pag-ampo alang sa mga nangamatay, di mo tamo Abto si Kristo dito sa lubong. Kaya para i-ampo itong iyahang tawag ining higala nga si Lazaro. Pero ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang naglimin or ang basihan na doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana concerning sa pag-ampo alang sa mga nangamatay kanang doktrina sa purgatorio. Kay nagtuo man ang mga Katoliko, mga sir ug mga ma'am, nga after judgment ang kalag sa tao na kapaingnan. Kay ang kamatayon pa nagbulag sa lawas ug sa kalag man ang butbot ng pagtuo aning mga tagak, kini nga tong mga amigo mga pastoy nga nagpaturo, botbot ng ilang pagtuo nga human sa gitawag og judgment ilubong lang narasudlubgan ng tao. No. Ang pagtuo sa balaang kasulatan after death panagbulag na sa lawas ug kalag. After death ang lawas muuli sa abog. Genesis chapter 3 verse 19 and ang kalag or espiritu muuli sa iyang magbubuhat. Mo nang gikot ganina tong Hebrews chapter 9 verse 27. Gitugutan ang tao nga mamatay sa mga kausalamang ug tapos ana hukom. Gitawag na sa Katoliko og particular judgment or hukom tinagsa. After that judgment, ang judgment ay po ihatag sa Ginoo by way of actions or by way of works. Samtang buhi pa saan ng kalibutan na, hukman siya subay sa iyahang gitawag og nahimo or nabuhat.
So kung nakabuhat kag mortal nga sala, impierno ka. Naman sa Biblia ng mortal ug venial, di ba? 1 John chapter 5 verse 16. Mortal ug venial nga sala. Kung nakabuhat kag mortal nga sala, impierno ka. Revelation chapter 21 verse 8. Pero kung nakabuhat kag sala nga dili ikamatay or venial. Kung hukman kas Ginoong Dios, asa man kay pahimutang? May impierno ka? Dili. Ngano man, Salmo 7:11 ang Dios usa ka matarong maghukom. Di niya pwede iparehas silot kadtong mortal nga sala or ikamatay nga sala. Nya silutan niya, isilot pod niya dito sa tao nga nakabuhat og dili ikamatay nga sala. Kay kung ingon ana ang mahitabo ana, ang Dios nga ilang gituuhan walay hustisya. Ang Dios nga tong gituuhan hustisya man. So tagaan gyud nagsilot ang tao agad sa kadako sa sala nga iyang nahimo. So karon, asa man siya ipahimutang katong sambingay nga gihatag ni Ginoong Kristo. Kay di man na impierno, kay di man parehas silot ang nakabuhat og sala nga ikamatay o dili ikamatay. So kadto nakabuhat og sala nga dili ikamatay, asa man ti ibutang? Bunang gingon ni Ginoong Kristo Saint Matthew chapter 5 verse 26 nga, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang imong salaod. So naa siya bilangguan. Nga malingkawas siya ni anang maong bilangguana hangtod kabayran niya ang iyahang damyos. Karon, ang pangutana, unsa man ang lugara? Unsa may kahimta ng lugara? 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15, apan kun masunog kini, nan mahanaw kini kaniya apan makalingkawas siya nga nakaikya siya ni ining kalayo. Kalayo pod. So, ang mga tao nga namatay, nga naa sa kahimtang, nga nakahimog sala, nga dili ikamatay, ibutang ni anang maong gitawag og lugara. Masuma pa San Pablo, kalayo nga naa pay kalingkawasan, sumala pa ni Kristo bilangguan. Malingkawas sila hangtod kabayran nila ang ilang gitawag og salaod. So, muna ang pagtulungan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mitabang ang mga buhi sa pag-ampo ngadto sa Dios kay kaluy amto mga kalagyanaan ni anang maong lunaa. Pero ang naa sa purgatorio manggod, mga kalag mangguna sa mga binunyagan nga luwas na. Nga luwas naman na sila. Ang ilarang gibayran dito kadtong damages sa ilahang gitawag og sala. Kay every sin, every sala na nay guilt na anay gitawag damage. So kadtong tawag ini namatay nga naay grasya sa Ginoo, niya pagkahuman naa pa say bayaran nga damyos ibutang sa didto sa purgatorio or kadtong mga tao mga kalag sa mga nangamatay nga naka-angkon lang og sala nga dili ikamatay. Siyempre kung dili ikamatay naa say grasya, dili katong sala nga iyang gihimo dili sarang makapawala sa grasya nga iyang naangkon. So bot pasabot binya lang gid iyang sala. So didto na gitawag og papason. So kay kalayo man ang lugar ang luna. So para malingkawas sila, muna nag-offer og prayer ang mga buhi aron mutabang og hangyo sa Ginoong Dios aron kaluy-an ng mga kalag na naa sa purgatorio nga sa dili madugay kuhaon sila ni anang temporaryong pag-antos. So dili kita ang makaluwas kundi ang Dios ang makaluwas pinaagi sa atong gitawag og pag-ampo. Nga naman kay again 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 ang giingon ni tawag ni San Pablo nga himuon ang mga pag-ampong pangaliyupo ngadto sa Dios alang sa tanang tawo. So mao ni doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nya sumala pa sa balang kasulatan kana nga buhat nga pag-ampo alang sa mga nangamatay na usa kana ka Diosnon og matarong nga panguna-una. Mao ni gisuk sa balang kasulatan. Kaya mga tagak ingon sila di man na tama. Ana mag-offer ka kon pangwarta ra man. Ato nang tubagon unya. Ato na tubagon niya, mga sir ug mga ma'am. Okay, so karon. So, bot pasabot kanang atong paghangyo, dili kita makaluwas. Kung dili ni hangyo ta sa Ginoong Dios, ang kadtong kalag kaluy-an niya. So pinaagi sa ato ang apil, pinaagi sa ato ang apila. Ang Dios muhatag siyang kaluoy ngadto sa mga kalag sa mga nangamatay na. Unya pinaagi ni ana palingkawason sila sa maong temporaryong pag-ampos. Tabagon na to ning iyahang tawag ining argumento. Ingon pa niya use sa daw pag-ampo alas mga nangamatay kay after death is judgment. Tama bitaw na after death is judgment. Pero ang dili tama kung muhunong kapag ampo alas mga nangamatay humani anang maong hukom. Nga naman kay again after sa judgment ang kalag na ay kapaingnan. Ato akong yung ganina kung makabuhat kag mortal impierno ka. Kung makabuhat kag venial agi kag purgatorio. Sa ilaw mo sila purgatorio so katong mortal og venial nga nabuhat nila nga sala di masalaman langit kay langit lang man impierno niya di mga makasulod sa langit ang hugaw or naay sala impierno ning mao mga tawhana.
Unlike sa tuwa, kaptong mga kalag nga nakabuhat lang og sala nga binyal na ay luna nga butanganan nga hinluanan ang damon sila para angayan sila dito sa gingharian sa langit. Kay again na ay mortal nga sala na apoy binyal nga gitawag og sala. Og tungod sa hustisya sa Dios, ang tao silutan agad sa kadako sa sala nga iyang nahimo. So mo nito bag una, ikaduhang tawag ining argumento yo dili man ta makaluwas, wala gitudlong simbahang Katoliko nga kami ang makaluwas. Ang individual nga tao makaluwas kay para mahaom kanang sa Ezekiel chapter 14 verse 20. Unya kanang sa Ezekiel chapter 14 verse 20 referring na didto sa usa ka luna sa usa ka lugar nga naghimog sa laod sa Ginoong Dios, dili makadupa ang mga propeta ngadto nila. Ngano man tungod kay bisan pagtudluan sa di naman sila maminaw. Mo di makadupa ang mga propeta, di sila makaluwas. Pero ang point is about salvation. O even ang balaang kasulatan, St. James chapter 5 verse 20, makaluwas, makatabang sa kaluwasan ang mga tao nagampo alang nila og nagtudlo. Di ba? Ingon mo, nagbasa mo tawag ining Biblia. And the style nila, diversionary. Gina-divert nila ang isyo sa tinuod nga isyo. Kasi may tinuod nga isyo, ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Nya ang ilang iisyo kay kita ang makaluwas, wala gitudlo simbahang Katoliko ana. Nga ang tao tawag ini makaluwas, makatabang sa paghangyo sa Ginoong Dios aron ang katungkalag gitawag og maluwas. And lastly, ingon pa niya pangwarta daw kuno. Kanang tawag ining paghalad ug pagampo alang sa mga nangamatay, mali. Ngano man kay ang balaang kasulatan nagsulti basta magpaampo ka alang sa mga nangamatay na agyunay kwarta nga involved. Kung nato ang tanawon ng balang kasulatan, 2,000 kasalapi nga plata kadakuan ang kwarta. Pero ang pag-ampo o ang misa, dili na kabayran, oy. So ano mo hatong magkwarta kay every prayer nga ato ang gihangyo sa Ginoong Dios, mag-offer pud tag sacrifice. And one of the sacrifice nga itong i-offer, gawas ka ng madunot nga mga butang, kwarta, uban pa. So mo na itong i-offer. Kita nga may individual. Mo na muhatag og tawag ining kwarta. Pero according sa balang kasulatan, usa ka naka-Diyos nun og matarong nga panghuna-huna. Ang dili Diyos nun og matarong nga panghuna-huna kanang pagpangwarta sa mga pastoy. Nga naman, kiwa man na sa Biblia nga pastoy ang magtudlo. Wa po na sa Biblia nga dito ta mo sangguni sa mga pastoy para sa ato ang tawag ining kahibalo mahitungod sa Dios. Wala po na sa Biblia nga gitagaan og katungod ang mga pastoy og mga tagak ngaming sulpot lang after 16th century mo ay magtudlo og magwali nato. Kaya kanamo mga tawhan na tudloan tag binakak, binutbot og maimpierno ang atong gitawag og kalag. Iyang problema ilang usage ang Biblia. Ginagamit nila ang balang kasulatan tungod sa ilang kabuangan. Gihimo nila ang Biblia nga diin basihan ba aron makapamakak sila. Giyon sa Manila, mag-quote sila ng Biblia niya, gisud nila ang ilang munahon na sulod sa Biblia. Pagpamakak na. Ang tanaw, wala gulo, pag ampulas mga nangamatay niya, ang gikot nga sitas pating layua. Dapat inyong gibadlong sa Kristo, unta. Ngay tabo. O, kami kay, magpaampo mi kay para maluoy ang Ginoong Dios, para malingkawas tong kalag. Pinaagi sa iyang grasya. Muna ang pagtulon ang Katoliko. Dili tong kay nagpaampo mi aron luwason na mo, no? Dili. Kundi nagpaampo mi, naghalad misa, aron ang kalag maluwas. Anong misa man? Tungod kay si Kristo man ang gihalad. Kay si Kristo man ang manluwas. Man di ta pailad ini mga tagak ng mga pastoy. Kaya kung magpailad na, disgrasya gina itong kalag, matog impyerno. Okay? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.